ako ang pasultihon. Kung ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musiga. Kung ako sa magmusultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon o ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon. Buhat ang iyang anak bayot, muli nakahatag og labad sa kung o. Ug aron niyo masabtan, ingnon ko ani sa pagsugod. George! Yes, mother. Gawas na ko diha, kay may sugo ko. Yes, mother. Jesus, ginoo ko ni mo, George. Uy, pag sinina ko na dito. Oh. Nagpabra ka pag kanahanak ka. Ita dyan ka makuratahan sa kasi mga man, ha? Pag sinina dito. Mother, sa doon, ibaw ginasang bago ko naliko. Pag sinina lagi dito, makitaan ka na si mga man. Da, is lang na siya. Maes ka karon. Ay, ikaw no, mangita dyan ka gubot da. Nangita dyan ka magkagubot na din, eh. Sige na, pag sinina dito, kay maisok na ba ka ng amahan mo, pagdali ko, no? Yes, mother. Oh, yes, mother. Kasi may isoga na po, ha? Pagpalit itog manok, para iswa na to karon panihapon. Katong usa ka buok yun, ha? Ilaw or luto? Katong hilaw. Ang aglutuon ko ng luto ng daan. Ichap daan o dili? Ipachop daan. Ipasod ang bolsita or plastic. Pakulata ka na ko, George. Ay, kuno ko kabuangi ko, no? Oh, mother, oh, chok-chok naman ko, no? Lakaw na sigisugo ko ni mo. Alagato na ko. Babo! Bisag bayat ning akong anak, pero buutan. Unya may pagkasiaw. Pero usahay maluoy lang ko, kay kung makita na siya siyang amahan nga magbinayot, mabunog mangyud. Oh, dong. Nauli na day ka? Sa'yo lagi karon. Usap ko dito skina, de. Sa'yo naman ang trabaho, de. Nauli ka ang kung sa'yo. May hapon naman? Oo, man na. Kaya ta kay sukaran ta ka, ha? Ayun na. Ayun sa kay Aribugos Kwarto. Yes, George. Tuwa man to'y gilakaw ka diyot. Kaon sa lagi. Ayaw ko niyan lagi. O bako ko ma. Kaon-kaon ko kutsinta dito sa Kinay. Ito sa kwarto. May kaywa atong anak. Atong punan ko sa atong anak, de. Saba ka diyot. Himo pa di ka. Nung taong di. Sa tiguwa. Bantay taong surrender ka. Si kaingon kang hatapa-hatapa. Saba diya. Ay, amaw ka man. Dali na, dali. Naunsa man itong uy. Ay, muram ni bata ka ng lukot. Kaya gilugas duwaan. Muram sa dagang silingan nga. Ni kantaog kapait sa imuha. Dili na mo barog. Mauna. May kay kamo kuan manghagad niya. Lumoy na diha. Luor na siguro ni. Magiwaon magot. Basig, usban na to. Hindi na madawi. Daalagi ni. Ay na lang, Bruno. Naong na lang ginaninguha ni mo. Ipa-check up na nag-doktor, eh. Basig kuwang kas vitamins o di ba stress na lang imo. Biyan eh. Kaputol lang ka din ako nga. Wala mo, eh. Hadlok manggani kag patuloy. Ipaputol na ba no? Ay, doon mo kaduhog. Basta ugma, ipa-check up na. Dok, unsa resulta sa examination sa kumbana, Dok? Mauman ni siya, Dok, ay si Bruno, Dok. Ay. Mrs. Sultihan talaga sa tinuod, no? Kini mong bana, mas may pang naong ani kay isog. Ay, lo ka nang iyang gisipitan, siyang bugan, bisan saon, di na gina mangisog. Ha? Ay, pasabot, Dok, nga, di na ginimbarog, Dok. Ay, Oh, sige, bisag patukaran pa na ni mo bayang magilo, Di na gina mo barog, dong.
Nya, ano naman ang anak, Dok? Wala ba gilain-laing ka ng medyos, anak? Nga mo barog nag-iyaha in town? Ay, yun nanti ka, Dok. Kay mga ayay mo. Dinalang ko. Well, ang tanan, pwede man kapangitaan og pagi. Taon man sa kong gamay, no? Kaya uloy, magkitiagon. O may pagi ko nga nakita para mo barog ng imo, ano? Unsa man na, Dok? Unsa man na? Ay, utangan lang nato bulitas. Doko na ni, di na kadaos bulitas. Bulitas, Dok. Ay, bulitas. Mga 5 ka bulitas. Bangas ka. Kunya ini kahuman? Ay. Gamitan na ni mong magnet para mo barog. Ang kakidor. Mo tingali ni usa sa hinungdan nga nung pirming init ang usa kong bana, ug mo'y mahungawan ang akong anak. Kanahan kong anak kabayon. Ang kanta-kanta pa pinatuwad-tuwad pinaikit sa lubot. Mura pagpilita ko ralis pinatakilid pa. Ikat piyas kanahan. Karon ka. Kaigat ko di mong kanahana ka. Nagluto ka din sa kusina pero bagakay kag make-up. O sabi ka, George? Bayot ka, ha? Bayot ka? Pate! Animal kay mudmud ko ning naon ni mo aning harina. Dapat to sige ng naon mo sa harina. Karon, unsa man ka, ha? Unsa man ka? Bayot ka, unsa ka? Ako si Snow White! Baril na puno sumig niya! Unsa man ka, ha? Unsa man ka? Unsa ka? Ako si Jessica! Di mas kabayot ka. Rika, murika! Sipil ka? Sipil na ikamba! Diri, sipil! Kita may magbagay, ha? Magsulti! Hilom na. Ito paminawa ang isulti sa imong amahan eh. Otro po to. Unsay otro man din? Otro po to siyang bayot? Uy, otro po to badlungon ba? Ang buti ng amahana, oy. Magbuot man. Bisa mauli ko ako gibati. Sabihin na lang na. Pagkasabot na siya madugay. Pasensyahin na lang ng amahan mo. Grabe naman ko nakayos siya, God. Parang hapit na lang na patyo. Sa sunod san, ayaw pa doon si mong amahan ha. Labi nagmakainom. Muli kay man bitaw ko. Siya man tayo mo doon. Ay, sagdi lang na. Basta musuway pag na siya pasakit ni mo. Sagit na yun ha. Nagkasagot ka? Ha? Asa naman dahil ang amahan kong tampalasan, Mother. Ambot, tugasan na sad to. Paingon, ambot lang. Sige na, kaon na dito. Awan sa man sukaran ta ka, ha? Ayaw na lang. Ako na lang sukat, Mother. Nahala, sige, kaon na. Lagod yung ko ako anak bayot, pre. Pre ka nang dili jud ka makadawat sa mong anak ka bayot, pre. May panay mo ha kay babae yung klaro ko ni ako bayot. Di ko kadawat ko bayot ako anak. Ako si Bruno! Ang hawak din sa atong lugar. Unya makanak og bayot. Okay. Bida, magtuo pa lang niya og ban nga kaliwat kog bayot. O di ba magtuo sila nga kong anak? Basta! Di ko ganahan og bayot. Di ko ganahan og bayot, mga yati na! Normal lang, pre. Maling anak ka. Kailangan lang makita niya. Makailat siya nga mahimot siyang lalaki. Lalaki ning kanahan. Ay, pre. Kung gusto ka malalaki na, pre,
Patilawan ang babae, pre. Ha? Ako pa mo ba, pre? Kanang dado na ni mong dakpit ka daghang mga babae, pre. Para malaki na. Okay. Murag okay, pre. Nakuha na ko ang buti mo pasabot, pero... Magsilbi ka na, pre. Pre. Na ako'y kailang babae, pre. Lamisan kayo, pre. Pero mahal-mahal ang gamay. Okay na. Sige, dada, hindi kaya ato sa buton. Okay. Rangkad. Sige. Karang kalami na itong inon. O kinahanglan nga magkatakantay kita. Larga. Siyempre ka ng mga kanta yun nga mga standard o sa'yo gusto ni mo. O ka ng Bahala ka, pre. habis ang utsa. Okay, bahala ka. Kani. Kaning standard nga binisaya. Kani, pre. Okay. Larga. Puta ba na? Pasahe, pre. Karon pa lang ako masayod nga mabangis kaniay ang gugma ko nga matuod ginula-dulaan mo lang ay wala mo lamang hisabti nga bugtong kang gimahal wala mo lamang hibawi ang kasakit ning dughan karon ako nagamahay sa gidangatan ning dughan unta gipangga kumanunta ikaw giludhan ko matag adlaw karon wala na'y kalipay king kasing-kasing inayran usa maayo pang matapos na lang maayo pang mamatay La. Pre. Nara ko ingon ni mo pre nga chicks, pre. Wapa kay pre. Baba, asa man? No. Kamuli pagsabotan ha. Nya panion ako, ha? Nya pagsabot lang mo. Oo nya. Sige pre. Hindi ni swing pre. Patay ka. Lagi. Klaro ha. Sige ko ati. Wapa to da. Pastilan. Lamiar ba untoy? Pero wala ko'y kwarta ron. Ni apa ingon din. Muram ni Kuyab ni Al Kilanta. Hi! Hi. Ay, ikaw di ayang kiingon ni ito? Oo, ako. So? Pili pa ngayon ni mo kada buto day. Ay, dagang may ragod. Pero ako ipaniguro ni mo nga, dili lang kay usa lang kabuto ang makihimo ni mo. 500 lang kada buto. 500? Oh, yes. Gwapo. Mahala, good. Natural. Home service good ni. Okay, sa nga ni mo? Ang tawag lang ko Daphne. Daphne? Lami sin bayhana na. Ami barog naman ka. Kuan kining bitaw wa ko'y kwarta. Inak man ka. Pero pagkamasulti nga giganahan ako. Sorry, sa sunod na lang. Kalitse, balik ka rin. Oo, ko'y kwarta. Utangan lang sa animalan ka. Tiwa sa litse. Utangan lang ka, litse. Okay, Kyo. George! Oy, naramaguday ka di, hilom-hilom ka man. Hoy, George! Mother. Hilom da, George, oy. Lagi, sakto kay gitawag ko ni mo Georgia. Georgia, yun, Mother, ha? Anadana, yun, tawag ko Georgia, Mother, ha? May pukutan na. Kunin mo, Mother, ba? Sama na. Kanang, Mother, unsay pation na ng dugon, Mother? Kana bang dugon ka ba? Unsay pation ni mo? Magsakit ako puson. Sakit-sakit.
Ano ta na magkaana, oy? Daoy. Gidugo man tingali ko, Madero. Gidugo man tingali ko. Sakit man akong puson. Hilom diha, oy, ambisyosa ba mong bayuta ka? Di ay, hilo ba? Hilo ka na yung pagkatao. Ayo! Hala, naitaw, Madero. Sige mo nang kaubang bayot. Dili, oy. Wako kailangan na. Ako kung mauna kinsa mo ko di ay na. Dali, matirato ng sugaton. Basig may tuyo ni mo. Dali. Ato-atuan. O, day, unsay ato? Mao ni ang bahay nilang Bruno? Oh, nga naman? Ni ako kay Maningil? Tingil ka? Maningil. Wala, Mader. Nangutang sa tingali si Father. Nangutang na sa ni Father sa ilang inom. Kaani mo? Ay, dili man sa inom iyang utang. O, unsa man nang utang nga di ay, day? Aray, asa anak na itong bayot, ha? Ay, nay, naray, magipangita, miss. Ay, gibundak. Labi ako pagkabayot, pa. Iyo raman ni ka, George. Hoy, Bruno. Oy. Bayad si mong utang, oy. Pangas ka. Tura ba dyan ka nakapabuto, ha? Malibaya ito, 1,500. What? O, unsa rin ang utang nga day niya, day? Nangapag binasya na ako na. Unsa? Ako, Bayad taon, Bruno, oy. Wabay ako, mag-ibig tayong customer gabi, eh. Kay ikaragin may kuha na ako. Nga imura din giutang. Usalig man ka nga, karoon ka mabayad. Dahak di ay. Patay pa, be. Sina nga bang, day? Unsa giabang ani tawhana, day? Kuan nang, Kadiyot, ayaw kog man nga, ha? Ako'y asawa ni tawhana. Unsa giabang niya nimo? Oh, asawa di ay ka niya? Utaon! Ingon siya kay beauty na siya. Usa? Hala ka, Pader. Unsay giabang aning tawhana diha nimo? Ang akong pagkababay. Hala ka, Pader. Patay ka, mataa ka, Pader. Burikat ka? GRO. Maura na! Naibawa ko sa imini alang siya ko. Gunit na sa upaw. Animal ka pero na mapatay ka ng animal. Uy, sa dili pa mo mga matay. Bayri siya ko, Bruno, be. Hilong niya! Uy, babaeng mubuglupad. Sibat na lang hamit laswa. Pami magpatay diri. Sibat kay tigaliging apil ta karon. Oy, bahala uri mo diha. Pagpatay uri mo inyo diha. Basta bayri ko, Bruno, ka, ha? Di ka kang bayad, ipabarangay ta ka. Ipabarangay ka tong burikat. Hilong niya! Ay, bahagi akong anak, ha? Animal ka, nagpakauwaw ka lang. Huwag ka matagbaw na ko, ha? Abi na kung di na namang barog ang imuha, pero nangabang kapag hanggawa ka. Dahil ako itong testingan ay kung di na mababarog. Ni barog man. Oh, ilong, barog di ay. George, ko atong pinuti. Tigbason ko ni kasamahan ko ang pinuti! Tungod sa kahadlok sa kong bana, wa na gid mo pakita pa si Bruno. Ug mo na akong problema ron. Niningkamot na lang sad mig amo og sa kong anak nga mabuhi. Ug may na lang kay makamao masang mangita og kwarta ang anak kong bayot. Pero gusto gid unta kong mobalik ang akong bana para matibuok pagbalik ang among pamilya ba. Sakto pud to akong gihimo. Bikuno be, unsa man og kamo ang pasultihon? Auring. Good morning. Bayad ka, adlaw. Bayad Mandena. Sa tanang taga po, good morning ninyo din, ha? Sa Roseville. Roseville. Barrio Tambi, Sunrise, sa Kuan, Sitio, sa Inayawan. Biasong. Or, Tanan din ha, nga itong mga suki din sa South District o sa North District. Good morning. Kamayong adlaw. Salamat sa kanunay ninyong pagpaminaw namo. O thank you kayo sa nag-maintain. Di abi to'y kausa nga na uwawan ko kay nagsakay ko bus. Oo. Kini man ko kung kinaiya. Gwapo ganing laki. Ako ila-ila. Alam ka, di ba alam ko, anak? Dili ka ni gwapo. Di ko magpakabana. Pero kino, maglinaki sa gabay. Sige, mo. Ano? Sobra sabay. Ano. Sunod ta dapat ko. Karkarat ako ya. Kuya pa. Sunod sa bunga, sunod ang ilo. Oh, kuya. Ano ka, ibukto mo ng ligin ko. Ay, gano'n ko! Siguro lang sa, bayot ka tayo. Agay! Pamit na ikaw sa kay, doon nagkikiling ilang alaki. Yan tuban ko, si Bambina ko sa diba iso sa Roy. Kailangan yung Bambina ka ng taas mo nagbuhok, yung pution. Sorry, yung ngilad mo ka. Hindi lang ka.
Kung ako, oy, ka na naman ko yung ID siya. Bakit ko ito mo nakitan? Kaya naman ko yung uban nga muda sa kungan. Oo, na may uban muda sa kungan. Madaghan man, Bam. Oo, nga siya si Bambina, ano. Ako lang katambag misis nga, okay, ang ikaw nga, ang imong anak, bisig nga po, nakatabang ni mo sa nga daw nga pag kinabuhi, apan katapangutanan ni mo nga balik yung ba na, mabuo, pag-usap ang inyong pamilya, sa tutungin ko ng Julia, at Priscilla nga, pasilua siya, o magbalik ka mo, o niya kumahimot, ang pagkina siya nga, dili na siya mausap kay, o sa kapag panapaw man iyang gibuhat, Dili. pagkaw niya sa sakit. Dili, kana mo usang problema kung makadaog sakit. Oo. No, masakit siya tungkol ng panguan ng babae, Oo, no? takda mo, prato Pataka ko. lang. Oo, prato ko, Yung amigo. takibaw ba na sakit? Oh, prato niya, ko, amigo. problema kayo. Prato ko, amigo, nga ni Kuyog sa usa ka prostitute. Doon na yeah. sakit, pagabot sa ila, natakdan ang Yeah, bata. asawa. Asawa. Oh, mo na Kaya ipain. ang kagawlan, na latay dito, kay usara man ka to aliyay lang gagamit. Kisa na, kanang mag-sex ang iyang banaw siya, man, grabe. Oh, kato, Ato, pero di ko bata, matakot. sa kuning gula, Oo. pero bata sa sakit, kay paggamit sa tualya, ang kagaw dito mo din ipilit ng akuan. Oo, mo na yun, pahit ka sa Oh, tanan. ana na lang auling ha. Ana na. Oo, para kayong punta na ron mabalik o matibok pagbalik ang inyong pamilya. Inaw punta nga, ampo ni mo auring o panalanginan ka mo. Salamat mo pa na nga tutuluman nun. Kung ako